Ayaw magkumpiyansa kay hilan ra ba kayo ni lugar. Armas ninyo, armas. Gani. Margo ano ni? Ay. Ito. Labi siya, labi. Tatang i-verify mo ba ni? Pati siya. Tawagig balik. Ano ba to? Brad, kamu tong itong sakyan number na plate number? O nga bante mi kuyawan mi kay basig lahi to ba? O nga nami sa unahan ha? Unahan. Sige ba. Dire ta. Lugar ta gamay dire. Lugar ta gamay. Ano mga tao sa likod ha? Bantay mo. Armas niya, armas. Ludi na daan, ikaw na daan. May piyansa. Santi, ang pana, pero rin signal na to ha, katong pwede agad pangihi. O positive ang item. Kani mo ni? Tawag ibalik. Sila na. Terus tubangan. Bad. Kamu na ni Bad? Sige. Sige Bad. Bantay. Bantay dah na. Terus lagi kami kamera doon lang kita. Okay, positive ang item ha, positive. Ready ha. Ready. Mas, batay. Kita lah. Ayo. Ayo dia. Basahin dong, Pak. Gawai auto. Down lang ka na. Picture nga padung ka open. Padung ka open. Picture nga. Okay, open. Okay. Dapat dan segini dan kau nak terpulang. Sa white tak kena white. Kena ayo. Kena white. White ang ibabaw. White babaw. Meron tong ano. Ayo. White ang ibabaw. Ikob. Ya. Oke. Yun. Ha? Bawa na ko ha? Sige.
Kita beli po, nagsikip niya. Pero ano, siya napagutang na. May pwede. Kung makukuha doon sa drug evidence na buong ko. Patas ba ha? Masuot siya ha? Sige lang. Ito, ang plastic. Ten. Ulo. 10 kilos. 10 kilos di. Okay. Pero by witness na. Lain na po sir. Di natin. Kuha na drawing yung isda. Isda o kuwan. Pasayan. Oh, di. Tiga po nito sir. Di pa. Nah, sir. Di silver sir, no? Di ni mapasiro siya. Kaya na ay, na ay kung ba? Silver. Sa screen din, sa x-ray di na makontes.